Di bike no nga na gikawat ni usa ni ka mountain bike mga igala ang gikawat so usa ka tomboy nga na hold karon diri mo sa Maydal Chavez mo ni siya ang kuan ang mountain bike. Ikaw tagi no? Oh sir, Pangalan mo? RG sir. RJ Kulyado ta gano sa ni kawat? Ganyan lang sir pag ulan. Usa oras? Basta mga 10 minutes. Ana. Sa labas gawat? Dahil sa Kapsutero. Sa gawas mismo? Sa gawas at pag sa tindahan na ako, naman sa gawas ni, di naman pwede ipasulod. Na dito, unya, diretso niya nang gikuha ba? Mayo kayo nagtanamo. Sa inyong giyukod? Ay, motor. Motor. Pero ang kaning nangawat og bike ko sa man nga wala na pailang customer nga. Wala. Kana. Wala siya nagpaila. Nga. Kaya nakita ni Kwan, yung partner na diretso daw dire, mao na ang gigukot. So, ang kaning mo man di ba palipait mo ni? Sir? Palipait mo man mountain bike mo. Kaya nasa concert, nasa 7,000. Ay, sige. Bagay nga na-recover ni. Gamay. Mo ni siya no. Dai pangalan ba dai? Ayan mo, pangalan. Ha? Jin. Jin. Yung mga apelyido. Ha? Kabasan. Kamasan. Jin Kamasan. Mo doon pangan? Ha? Kabasan sir. Kabasan. Jin Kabasan. Ang spelling mo Jin, J-A-N-E. Imo edad? Ha? Lain to taga-asa ka Jin? Kung sa lungsod? Talibon, Bohol. Ngano nabot ba ka sa Cebu? Balik mo dito po sir. Trabaho sir ba? Naptan mo lockdown sir. Ano Wala mong gulakuanan mo. Pag lockdown, dagan naman kayo, wala naman biyaya. Iyon nung biyaya. Pagbalik sa biyaya, dagan naman kayo kasuhon sir. Asa di? Wala ka pa rin dito Ha? So mo no, gi-hold karon, nagtabo na lang ato nga PNP kay na after ning nga pinagdala ni mga bisikleta mga igala si Jean Kabasan no. So mo ni situation kay diri karon sa kuan gi-hold sa ni Sir Wendell Minyoso taga City Health ni mo naka-hold ni mga tungura may gala niya nanawag report og kaning kuan kanang atog police no sa Parian Police Station kay sanglit nga under mo sa Parian PNP ang kani maong dapit o asa na hold ni maong tumboy nga si Jean Kabasan mga igala man nga nakuha ni maong mountain bike pero ang nakuha ang na-execute ang pagpangawat dito ni sa may atubangan sa Campo Sotero Cabahog o sa Cebu City Post Office. So mana nga dito ni sa station 2 mga igala turn over sa Parian Police kining maong suspect nga nangawat og bisikleta no. Mo ni ang nagmamagin ni address tagiya ang kining maong pagpangawat og bike mga igala. Pinag-latest update Benji Talisik sa akong YouTube Benji Talisik o sa akong Facebook page o sa Health TV Cebu. Good morning mga igala.